Nakita si Milo. Ulan na saan? Pinako ba? Ulan. Agmagan. Sug naman ang kita man to. Ulan ini. Nagdi-video ka. Ay lang. Aron lang. Ay lagi man isa magpangya. Wala. Hindi nakita na. Yan ini Stare. Carlo Dalis. Ano yan? Malali. So, malali. Ari kami yung ng Mall of Asia. Masaya na siya. Saan nabasa na kayo sa salunan. Kasi nga, siya na.
Sa patas? Sasangat yung mga bata-bata. Ay ko na camera na. Yan mo mo. Lali ka. Hello, hello. Video. Ikan ba mas mo isa? Shout out kamat.
Eh. Ano na ba yung mga biyak na ha? Dari lang kita loob ko na rin. Dapat na video ko na. Dapat na kare-kare. Tumayin siya doon mga pamagkaboy. Patang sa gawas. Ato, sudah penegdangan. Jangan tanam. Jangan tanam. Jangan tanam cepetan. Tas. Di pagkuhan. Ayan, pinagtaan ako.
Bakit ko? Ay mo. Buhatin si Kiko. Buhat rito na. Buhat. Nagasigis din ko rin. Pero mga quick-quick dito.